Biyag ti tao. Hello, bakit? Inta na. Ano tayo ni Jasimbahan? Wan, mabait lang ang nanandro na kay. Agsagay sayak lang. Mga daw, tan. Babain, ti mala daw Jasimbahan. Aya, ala. Mapantang arudan. Intan! Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Ala, rumwartan lakay. Agawid na ka din? Santay Inta pa agpasyar bakit? Mangantay tirwan. O sige. Oray agawid tan tumutla adhagos tapno saan ta maabutan iti tudo. Una, sigud na kastoy tiraramidin ta kay. Agdate ta. Alpasante pan nakinisa ta. Sa bagay mo't kit di Mala, mapantang arudan. Nana, gumatangak man iti asukar kan kape. Mabit lang, Wan. Ito yan. Nagyamanak nana. Adto iti bayad ko. Pag-yaman na. Tumagay ka pa Sige lang, pare. Ano sa tumagay ko? Matad. Uy ka na. Ay salag. Ay, saan pare? Chat pare. Insarden kong ti aginom. Ay unay ko lang din. Ay salag pre. Awan mo tangas na. Hindi na kang babainan, pare. Sige mga pare. May salang Well, tanag na yun. May salang tagay. Ato yo. Ang tugaw kang amin pare. May mayat mo nakatugaw kang agtagay. Lalakla ka matamaan nakatagder kang agtagay. Sakay na. Kasta pare. Sige pare Ador. Inakon. Dito ka pa pare. Anya ka matan. Nailiw na ka makinistorya at kasano. Tunggal di off mo, simbahan tayan mo. Makapamis na giti banding tayo. At danto pa nagsasango tayo, pare. Agi-istorya tayo nito. Wala, basta di ka pa'y pumanaw. Dito ka pa lang. Uritas saan ka ngagsyat, basta agtugaw ka. Nag-istorya tayo, pare. Kailiw na ka, makabanding. Andrew? Nabartik ka? Pasensya, bakit? Napasubak. Anya? Arudan. Sorry napasubak. Pinilit ng pare Ador na nagsyat. Subar ka. Apaya naginom ka. Mabait lang ang mga laag iti pang labar ko ken ka. Laag pulis kan. Sakan tumaturugan. Inton bigaton ti panagsarita ta, lakay. Adda na idanon kanya kanak ko. Nagbartek ka kanoy din namin sa nakalman. Wala na. Ang napasubak lang. Nay, Andro, palagipan ka Kakaisuna na ikat mo, di pa naging inom mo itarak. Subliam ka di manay. Sana na maulit tayo dyan. Rumbag lang. Makasangsangit di asawam nga gipulpulong kanyak. Madanagan ta mga mapasamak manan ti pagbutbutngan na. Nagbaliw kan, Andro. Pag naasim, ta itultuloy mo kuman di pa nagbalbaliw mo, anak ko. Wala nang, ikarigatak. Nakay mawawag. Nalipatak mo itong tinagbalong ti danong. Sige, mabilang tayo naggumatang. Ryan nak dito yun, Alaman nga rod lakay. Agyaman na. Nakasarama amin nga store dito sa nagkasimbahan. Pagkatangat matan nga iti danong. Ay, isya ba tayo? Alamat ito ba ang kasama? Andrew! Okay! Pare Ador. Papanan nyo? Balay tayong sargaw! Baikon, tay, tagpasyar, paray! Wah, sige lang pare. Adda ngamin papanan mi kanibakay. Agur uray di simbahan. Mapitay lang!
Umay ka na! Mabiti lang! Saan pare? Adani bakit? Umay ka din! Ha? Mabiti lang! Wait, anyakan! Awagan tulad ni bakit mon? Apay, sana makawayas nga si Suaya. Italang mo't nagsila kayo pare. Ha? Tanag mo na ya. Hintay lang makipangan. Ibalkutan to ni Mrs. Mau. Pagay mo, pare. May bastiarak. Dati na eh. Pare. Nalamuyo ti panagayos na iti karabuko. Punya, pare. Uwin pare. Nay, apa yang aslas si mamit mo tanti arak kita. Talaga kasta pare. Tagay kayo day. Uwin man. Nabayag namin na jak imbin ilong kwait. Kasta talaga pare. Ang subli ka gini iti sigod. May aman na ita, baliw-baliw. Makauray na ita. Ubing tapay. Iso nga ipapasta kita ginom. Tanong matay ta. Di tanton maramid ti kasta. Uwan man pare. Sige. Tagay lahat ng ruta. Nabartag ka man Andrew? Ang bibiyang Demeter. Ha? Andrew! Aglisikan iti dalan ko. Manen, Andrew! Apa yung labdan na bartak? Diyak mo nagdaw-dawa na iti pagbartak ko ha? Anya? Nagreklamo ka? Sino ti kumarik? Sino tinatured? Sangunda man! Sangunda ka! Ay! Andrew! Andrew! Bakit? Apay dagit ha? Apay? Di mon malagip ti naramid mo idirabi. Apay? Gapuan amin dagito eh. Simangpit ka na barbar ka. Kalpasan na, nagwala-wala ka manan. Imbundaris mo amin akagawaan mo ti balay. Kastaya. Ay, pasensya bakit? Jak inggagara tinaramid ka. Kasano? Kat nagbarbartek ka man ngaminan. Sorry ha. Narigat apayan ni pare Ador. Dagita kat kumpare mo ti patpatyam? Kas nakon bakit? Jak inggagara. So, pasensya ka matan ha. Unay matan na jay. Ni pare Ador. Ay, may bit lang ha. Hello pare. Ay, awan man. Umayon tayo. Sigurado. Agdi ko sa tabi. Rumor man ang tiyasawang. Kat nabarbartek tumanin asumangpat. Sige. Tiyan mo, agbalbali mo tiyasawang. Rumuarak na madamdama bakit? Agdi ko sa klang. Papanam, kat awan mo't sirag iti trabaho ita, ta holiday. Agaw awis ni pare Ador. Narigat nga rin apayan di kumpare. Ibaganan tumanan nga under disaya akon. Anya? Sige, indak agdi ko san bakit? Sige, dito'y kapay labalay Marilaw. Tasigurado ariribukan na ka manan di asawam no sumangpot. Tasigurado nabartek manan day jay. Wen nga rudanang. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sinublian naman mutan ti panagbarbartek na. Ala, bayam ta kasaritak tumanan balasang ko. Di lagnak-nagam day jay tao. Nang, ti sumungad. Marilaw! Amok mo, ka dito pala dananang. Isa rumor ka dito. Ay, Ni ito. ay mabitlaag tapas pagkagtanak ko, balasang ko. Abay nga, daka dito ay Marilaw. Nagawitan? Manji, agawid ka asiksika, Andrew. Ano niya? Agawid ako Manay. Andandro! Di mo matgutad-gutad ang taasawam, Agtalda ka man! Di kayo makibiyang dito mga nila kayo tigutad-gutad, dagnan. Hala, agawid ta. Marilaw. Manjang! Ano ba't dito balay dananang? Nga niya?
Apa di mo kaya gawin? Lalaki, ma? Ha? Ang nagtalda ka, Andro. Nay. Di mo ti bagbagam. Anya lalaki nga ibagbagam, Mike. Sakti anak yun na nang. Sana ni Marilo. Iswa sakti ayaw na. Ay, jak kaya ta konsensyon ti madi nga raramidam. Agawid. Lagi din Marilo. Umaykan. Marilo! Ayan mo! Ito man pa, di na kumagit sa batang dito ayan, Terida. Marilo, bakay! Urayan ka dito ayan, Terida, ha? Umay ka dito! Dito yan. Ay na, awanan ni Marilo. Pinanawan na kan di asawa, Andro. Napanan na. Awanan nauman iti aramid mo. Ura sino mat siguro nga asawa. Talaga ang mauma iti kasta nga raramidam. Agbartag ka, kalpasan na apaan kan kabilam ta asawam. Saan? Ayatan nagdasawa. Di nakabala na panawan da siya. Ayatan na ni Marilo. Marilo, asawa. Kanino dayan mo? Nagsubli ka na. Kailiw ka na yan, Marilo. Ayatan ka. Ayun mo na kanata. Kailiw kan. Sa kabayalan, may sa Marilo. Parok, agawid ka, tanabartakan. Ikag walang dito ito, mga no pagtripanda ka nagitis tambay. Sapsapulat ka, asawa. Nakita yun ni Marilo, tata. Ay, jak am mo ti asawa am. Agawid kan, mga no day ti balayo ti sapsapulan. Awan nga rin di jay. Timana di asawa. Pinanawan nagtiyay, ayat ang asawa. Pangasyo man tata, tulungan da ka mang sapot. Iti asawa. Ay na, nabayagan day tanga uyot mo, Andro. Agpa-check up ka. Saanan. Agimbag tulad ta. Nugasat ko pa iti agbiag na nang. Agpa-check up ka, tapno agimbag kan. Uray mataya ko nanang. Na, anya ka din day tanga ibagbagam. Awanan sir bitibiyag ko. Apay ngayon palubos ti Diyos sa kasto'y tinagtungpalan ti relasyon ni agasawa. Apay binaybayan na kami ti Diyos. Ay na, saan narumbang a question na ramti na marswa, anak ko. Si kamot tinang pili ti kastagasat mo, sanaya. Nanang. Di mo pa basulan ti Diyos. Tasika tinang pili ti kastagasat mo. Nagaramid kay ti sana may parbag. Sayta, tamarigatan kan, pabasulam ti na marswa. Sana. Imbes sa sidiram ti Apo, agpakawan kakitdikan kwa na kadagiti nagbasulam. Saan katakasta ti bagbagam? Pakawanan dak nanang. Dak namin mapagsusurot dagiti mapampanunot ko. Tagab-aburido aklaw na yan. Nala, di ka unag pampanunot anak ko. Agkararag kakitdi. Kadkid daw ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbag ka pa'y, Andro. Lusak di agyangar ka dagiti bulbul ngay naglat. Tapno maimbagan tuya ko. Patya ka makatulong dagiti bulbulong. Tapi mitya basiti di minumak. Awan matwartal apagpa-check up ko. Isu nga nusak ti agyangar iti bulbulong. Diyos ko. Jak maumang ang kiddaw iti pambakawan. Gapo kadag iti madingay nararamid ko iti karlabas. Pakawarin na ko ma. Kat pagimbagan nak.
Tapno makatrabaho ak. Tapno da pangalaki ti pagbiag ko. Ingkatangan ka itiagas mo, Andrew. Marilo, asawa ka. Wen, Um, siyak nga ron. Naging inayad ka simra. Isu adi mo nadlaw ti asideg ko. Agyaman ak. Kunat nun ka nagsubli. Kailiw ka unayan, Marilo. Asensyakan. No ita aklarang asimang pad. Ingagarat ti sana nagawawin. Baring makapanunot ka. Kat maamiris mo dagiti bitot mo, Andrew. Nakaamiris ako na. Kat pakawanin na ko, ma. Agyaman na ka, Andrew. Tamom ka di. Abayat ti kawan ko. Nagtrabaho ak. Iso nakaurnong ak iti pagpaagas mo. Anya, Limod nga da kontak mi kaninanang. Binilin ko adi na ibagpagakin ka. agyaman ak. Kunaklano talaga din akong sublihan. Ay ayatan ka, Marilo. Ala, tumaremon dagito insangpat ko nga agas mo. Tainton bigat. Mapantay ti doktor. Taagpa-check up ka. Agyaman ak bakit. Ikarik, agbalbaliw ako na maming pinsan. Di akong sublihan ti sigod nga ramid ko. Natural lang ti panagbasol. Ngam no nakaamiris kan kat nagbalbaliw kan, di mo sublian ti sigod nga aramid mo, tama nga nawantun ti gundaway mo amang ilintag, kadagiti bindot mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti kasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sa bali manan, napakasaritaan, ti sagod mi ita agundaway. Ngam sakbay na, kablawan taypay da Ma'am Unica Iha, ni Regan Fragata, ni Analisa, kan Fausto, kan Natividad Family, ni Lardy Sabal Rofel, di Takwait, kan Cabarugis Quirino Province, kan ni Ma'am Ima Santos. Intay nga ro dandanggan ti episode 185. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Adda kwartam di talakay. Awan na taintid kumot amin kan kanjatang dan ko ang nagrab. Ay, inggatang ko ngamin amin iti bagas kan si daon. Gumatang ako maitiagas ti anak tata ni aguyak maamanan. Awan kwartak bakit? Uray piso awan. Ay, una yan. Nagrigat lakit tada pa nagbiag tayo na ya. Ay, wala nga rudra. Imbag pa dagiti babak lang. Tamagatang da amin nakayat da. Huwag nga rod Sang kasapol, sang kaapuyan mo ngamin ti matmat gadam. Katanya ngay, tinapatag adda. Jay pulos nga awan. Huwag matkit di Iso padasak sa taga-broad lakay. Kahit pangalaam ko may taramatan mga agabrod nga. Ay, daita nga rin ti problema. Awam mo tamo ka mabalin na pagutangan dito Di mo pala panunutin dayta. Taura gan ano ka. Awan aramating mga agabrod bakay. Aning kanagan. Umayak man. Ha? Uncle Bert! Wen, saknarog. Ay na, simangpat kay magayaman manipod abroad, Uncle. Nagbakasurag lang, kanagam. Kumusta kayo?
Kastoy ay na, marigrigat latangkel. Ay, agpakpakaasi ako magan katatulungan nak mamad. Ipagpagapumla ko man iti day dinanang ko akabsat mo, uncle. Isungay mayak. Tadadamag ko te kasasad niyo ditoy. Kahit kayo tulungan. Ay na, agyaman nak, uncle. Ay na, kita mo tikal kalapaw min na. Marmargayan. Kagudwal at didingnan ni, narukupan ti kagudwal. Iso nagtinagan. Kasano kayo layan ngayon no agbagyo, kanakan? Anusan mi ati masapsap riyan. Saan kami ang makaturturog nagtudo, uncle? Ala, magteda kiti pagpatakderyo iti balayo. Tapno saan kayo akas lapimpiman dito? Ay na, agyaman nak, uncle. Anya trabaho nila kay mo aya, kanakan? Ay, makik-extra laang makikon-construction, uncle. Maminsan kami lang ang mga iti maisang aldaw. Kasta ti kinarigat ti panagbiag mi, uncle. Sige. Agsubli ang kinton bigat. Agpaituludak iti materyales para iti maipatakder a balayo. Ken... Alam datoy. Igatang yu iti bagas ken sidayon nyo, aning. Ay na, agyaman nak, uncle. Ay na. Nagsayatan na tulungan na tayo. Di ulitig mo, bakit? Wen, Greg. Ay na, nasingpet ngamin at talaga dahi nga ulitig ko. Iso ti kasi singpetan kadakwada kakabsat day dinanang ko. Naimaglakit din, tapinasyar na ka. Kat nakita na ti sitwasyon tayo niya. Bakit? Ay, wen nga rod Iso ang nagasat ta. Taad dati ulitig ko nasaya at ti panagpuspuso na. Iso ti mang tulong kada tayo. Ala, intang rod makitsintan bakit? Ha? Ni, kunak man no da paki-extra ita ako nam. Hindi man paano. Tapno adda kadwam ang makitsinda. Tani, tadagsin ti bagas agatangan. Sige nga rod, sikat ti makaamula kay. Adayin sangput ko badbado ti ubing aling. Usarin dagito anak mo. Ha? Ay na, nagsaya atan, uncle. Tane, di kampay makagatang itibado dagita po ko yun. Adamat na ilawak abado yun nga gasawa dita. Agyaman kami at talaga, uncle. Ay nasapay ko mataw matidog pa itibiyagyo. Tanasaya at kayo at tao. Diyak kaya't nga grigat kayo. Tasaan kayo nasabsabali kanya? Nang runak ket imbilin na ka. Day dinanang mo kanya. Ay na, Jack may ladawan ti kinaragsak ko, uncle. Nasingped day dinanang mo kanya. Ket sakbayan na tay. Imbilin na di ka baybayan kanakan. Isoloan niya man ti kasapulan niyo. Di ka kumagbain nga umasidag kanya. Ket pasensya ha. No, itakla makasarungkar kada kayo. Awan mo't ngamin pangkuntakakin ka. Ay na, awan cellphone mi, uncle. Awan to pa igatang mi itikanan mi, cellphone to lakit din. Ala, tay katangan kanto iti cellphone mo. Sakbay ngagsubliak ija abroad, kanakan. Ay na, thank you manan, uncle. Bakit? Dandani malpas ti balay tayo. Wen nga rod. Ay na, saan una adakkel abalay ngam at least, sementado. Saan na nakas idi akal kalapaw laang. Wala, iso nagasat ka. Tadda angkel mo amang tultulong kada tayo. Nagasat ta ko nama. Ay na, awang ngamin pamilya ni uncle. Baak abaro day chay. Adam pagsayaatan na ti di na panangasawa. Tadamang tulong kada tayo, bakit? Wen Jay mo labagbagi na ti pampanunutan na. Tano dagiti daduma ka anakan na. Di adal damot amin. Saan da nakasapulan ti tulong. Kaano kanong agsubli dya, bro? Inton umay alawasin lakay. Apag isunto mo tamalpas ti balay tayo. Tay cellphone mo ngayon ka rin ang itadnagan ka. Amang ano malipatan na. Ipalagip mong tuwa. Di na malipatan day jay. Kasapulan day jay. Tapno ang tapang kuntakang kinkwana. No, anta niya, bro. Wen lakay. Nakastamo lang timbaga na kanyak. Iso apat tsaka di na malipatan day jay.
At to yun sing kariking ka cellphone aning. Ay na, agyaman na kangkel. Ay na, nagpintas mo ta cellphone day to yan. Ay wanam day ta. Tapno at napangkunta ka kada kayo, wag? Wen, uncle. Agsubliak mata ni Amerika inton maminsan na bigat. Mabayag siguro man sakto makabakasyon. Pagadalan dagitan lang mo. Tumulong ak para iti panagadal ta. Wen, uncle. Ay na, jak amo no kasano ang makasubadak kada kayo. Bayam na ta subad-subad. Tinapateg, makaadal dagitan na kayo. Tapno sandan tong agbalin ang nakakasi. Kat mangibata kiti kwarta pang rugyan yung agasawa. Aglako-lako kayo. Tapno adda pangalaan nyo iti kwartayo. Ay na, nagpintas ti balay yu Greg. Ay wana. Taginastusan ti ulitag ni bakit nga day Amerika nana. Wen ka no nga road. Iswa nagasat kayo ta dangkel niya ani nga nasaya ati pa nagpuspuso na. Wana nana. Baka ngamin day nga ulitag ni bakit. Kat ni bakit ko timbilang ng anak na. Ah, kastaya. Ay wen, iso nga'y mayak ta. Agparaop kami no bigat. Si kanto ti may sa kadwami nga agrapan niya, Greg. Ah, ay ko. Adama aramidak no bigat nana. Anya, ay ka, inton maminsan na bigat nga rod Ta sigurado asaan may amal pa si ti may sa nga aldaw dayjay. Ay, adalat tamot aramidak nana Marta. Ah, Pasensya kayo nana, way. Ngum ado ti pakakumikumak kita. Iso amang sabol kayo pala iti sa bali akadwayo. Greg, bumangon ka ditan. Aldawan. Ay ako. Awan mo. Papanakita bakit? Di ka mapan makiraot pa ya. Saan? Imbagat nga daramida. Ang tapay mo't kwartata. Ha? Ay, sa bagay matkit di Ang pagnegosyo tamot dayjay ko na ni uncle. Sobra dahil jaya pagpuunan ta. Anya negosyo ti kayat mo aya? Agistorta na? Ay na, mabangkrap ka lang no store. Tama nga no pasig nga utang ti pamahian dagiti customer. Kanya nga ron ngay. Agla ko talangin ti fishball kan siumay. Mabalin magkidi. Ngam paglakwan tangay lakay. Di ta sango ti balay Mangirwar ka la iti lamisaan kan paglutuan. Mabalinag. Aneng! Mayata! Adan business mo, balasang ka. Una na. Tainik kanak di ulitag ko nga day di Amerika. Ay ka, nasaya ta, balasang ka. Manang aneng, agpautang ka man iti fishball. Tapag pamerienda ka dagiti nagparaspas iti talon. Ay, di ka mang malas si ka, Juna. Awan ti utang ditoy. Kasya amin, tapno sana lugi. Bayadak lano bigat. Ta makasingirak iti lakok anatang inton bigat. No awan pagbayad mo, pumanaw ka, Jonah. No kunak awan utang awan. Anya. Mala, mangalakan, Jonah, tabayadak pelaan. Sakton ti pagbayadam, balasang ko. Ha, ay saanan? Ije laangan istor ti pangalak iti pagpameriendak. Ni, apay day ta pitser kan shotting glass. Kan asino dagiti lalaki akadwa masimang lakay. Barkadak dagi JJ Ilay. Agshot kami bakal. Kaya't datag pasyar dito yung lugar tayo. Iso nga, ingpuyog ko ita. Anya? Aglako ka lang dito. Dita kami unag tibalay ng agsya. Sana ko na mabain nga agawis iti barkadak dito balay. Presentable ti balay ta bakal. Sana kas idi marmar ba kalapaw. Imbis sa tulungan na kumamot nga aglako. Tulungan ganto, numalpas kami nga agsya. Di ka matanagan bakal. Kan, huwag kaya, mangluto ka man iti pulutahanan mi a fishbowl. Kadwang, kan ikam iti sili tay sawsawan mi Anay, agit-idda ka mo dita. Apay, di ka aglako ita. Awan paggatang ko ni tilako. Takasano, binangkrap mo mat.
Ah, Minalam nga minapulutanan nyo kadagiti barkadam tilako. Isong awanan na. anya? Ala, sa nabali. Masukatan to. Tinasayat. Awagam tuman na uncle mo. Agdawat kay titulong. Wan, talaga kasta ti plano. Oo, malad. Sa bali, suportaran ng Uncle Bert. Yala bagbagi na. Isorong banglaang nga ibingay namit ti kwarta na katata. Anya ti bagak ngay. Ibaga makasapulam ti kwarta ah. Mangibangon kay ti sabali a bisnis kunam. Di mo ibagbaga analugi tay lakong a pisbol. Sige nga ron. Hello, Aning. Nakaawag ka magkalakan. Kumusta kayo? Hello, Uncle. Nasaya at latamat Ay kwa, kababain man nga ibagang ang puskul ko na tirupak. Umutang ako may ti kwartayo ta. Pangnayon ko iti business ko dito, Uncle. Ha? Kat, kumusta ba't ti pagtagila ko am iti fishball? Bayat mo, Uncle. Ado ti customer ko. Iso na yung nakumatila ko. Kurang amin ti puuna. Sige, gipawitak iti kwarta ka na kan. Kan binulanen nga agpawitak. Tapno adda pag-eskwela da kitang nakyo. Ay na, agyaman kami, Uncle. Ay na, sapoy la kumataong matidug pa iti biyagyo. Tanagsayaat kayo a tao. Sige nga rod, kanakan. Urayam ti pawit ko a kwarta. Masadutak matang aglako lakay. Ay na, apay-pay lang aming aglako-lako kaya. Yung adamot binulan nga ipaw-pawit ng angkel mo. Day tama nga ron ti pampanunutek. Parparigatag ka ti bagbagik nga aglako-lako ditan. Kadamag binulan nga allowance tayo. Iso nga ron adi ka naglako-lako. Agban-ban no galag. Lan, mangtag ka man kiti di kwarta. Tadapa pa na. Papa naman na aya. Basta dakwarta marumwar ka. Agaw awis dyan may isa akong pare. Ada ka no papanan mi. Sumurutak mo ta. San ama balin ti babae jay. For the boys only ka no. Rumwara mo nga ron na. Damo papanak. Kidagitan na tangay. Asino ti kadwala dito balay. Dakkelan ti inauna nga anak ta. Kabailan na nabantayan dagiti adina. Agkidan tangarudan arumwar. Saan ba't na matatao daaning kan Greg dita balay da? Nagitilanak dati adda dita. Wan, tabi si Dana na. Anyat pa kabisbisyan daya. Adda trabaho da. Diyo ibagbaga asyak tinang ibaga Ngam busy da makisugsugal nana. Sursurun da amin asugalan dito'y lugar tayo. Anya? Imbag man ta da pagsugal da. Binulan apaw itan ti Uncle da i-abroad ko naman. Ay sos, agurnong daki hindi ko ma. Kakaisuna nga damang tulong ka dakwada. Aramatan da kumay tinasaya at mawawat da tulong. Wan nga rod nana. Mabainak mangamin nga mangbagbaga kadakwada. Ta ibagadan tumanan nga agpakalainga. Sige ta kasaritak tuman ni da. Ta isakit kumot ida ata karubak nga rod ida. Wan nana. Bagbagaan nyo ida. May maya laang no adamang palagip kadakwada. Awan karbangan nyo ang makibiyang kada kami nana. Abay, da kayo ayat imang pakpakan kada kami. Panangisakit laang ti bagbagak, barok. Agurnong kayo kit de, tababasit pa'y dagiti anak yo. Tapno adan to pagadal da. Saan ada kami ti problema nyo? Kaya bagbagi ti pakibiyangan nyo, nana. Nalaano di kay dumngag iti balakad. Tane, awang ba't sabsabali ka datayon ta. Nabayagan nga kakaro ba tayo, makamu kayo. Urag kakaro ba tayo? Ta saan ada kayo timang pakpakan kada kami? Ha! Naapal kayo ngami. Anya? Bakit? Awagan man ng Gilbert. Naabak tayo kortak. Impustak amin. Tati amok, pangabak. Ay, naspak mark. Ay, uray siya nga rod. Awanan tay kwarta nagbingayan ta.
Naipaabak kumot lang. Awagam ng mo ba kang ibagam ta emergency ti pangusaran tayo ti kwarta. Masapol ang makasubuta. Sige, mabit lang nga ro tayo nakaglod. Taultimulod, awanon. Inakpay la umutang i-gestor Wanya, nawaga mo ng Bert. Ay, jak mo't makontakan. Saan mo tingagon online? Anya? Apay ngay? Jak man mo. Busy siguro Sus, awan kwarta tayong bakit. Awan ka rin tayo. Aywan. Apay no, isaldata pa ilahang ti balay ta. Sa kaintan to, nagipawit ng mo. Ha? Mabalin mo't Ngam, adda nga tamayat amang salda. Ado dita? Siyak ti makaam mo amang ikontak. Pati to'y basit asularta. Isaldata mo tayo. Greg. Apay nga, agsangsangit ka alay. Mawag ti may sakasinsin ko. Ni Uncle Bert, natay mo't gaya man. Anya? Kaano pal? Idi namin sa nakalman. Nabayag mo't gaya man na stroke. Iso asahanan ngay mawawag. Anya? Kasano nga rudan? Anya nga iti pagsakata iti insaldata balay tayo. Sapay awan pulos kwarta tayong bakal. Awan nga rod. Ay nanditan samat masakan tinaisal na balay tayo. Ay kapilitan samat na pumanaw tayo dito yan lakay. Nana Marta, agpakpakahasi kami. Makitent kami man pa lang iti sularyo, nana. Ha? Agdatul dami, nana. Isuti pagbubungmi itaramidin me pagnagdan me. Ay, daytan, ti bagbagak kada kayo ide, Greg. Anya nga ita, nudim nga kayo kumay ti pambagbaga kada kayo. Saan kumaakasta ti nagtungtong palan yaw? Wal nga rin, nana. Baso may. Saan mi nga inaramat itinasaya at titulong dede Uncle Bert? Oo, nana. Agbabawi kami ngam naladawan ti amin. Napukaw mi amin ang atulong dahil di Uncle mi kada kami. Ay, hanyan. Nagsaya at kumantibiyag yu ita no nagurnong kayo. At dapay libre abalay yun ngam sinayang yu. Nana? Gamala, sige. Agipatakder kayo iti pagnagdan nyo iti sular ko. Namasyanak mo't kadagitan nakyo. Saan na kayo ti pakasyak? Nudikat kadagitan nakyo, Greg. Aneng? Agyaman kami, nana. Ay, nana, nagsayaat ka mo ito nakaroba, nana. Agyaman kami, nana Marta. Ano san min at agrigat manen? Ta naglablabas kami mat ngamin. Di mi amo tinararamid may itikal labas, nana. Nala, agagawa kayo, tapno da pagbiag yaw. Kan tapno da pang paadal yaw, kadagiti anak yaw. Di kag palastog no maparaburan ka iti bendisyon. Surwam taagsubad kadagiti nakautangam iti naimbaga nakam saan ka tamanggundaway ti amom nga aramidan. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito itarama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ensurat ni Jenna Almoite. Kandiyo kumalipatan tag-like, share kan subscribe dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag ti tao.
Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Malmalpasan ti patpatarimaan mo abalay mo, pare Hector. Uwan pare Buyet. Kapuday ta, iti panagsugsugal ko. Uy, talagang nagumok tigasat kang ka, pare. Tunggal mapang ka makisugal ka, magabak ka. Manmanaw, ti pan nakabak mo, pare. Nagsurti ka. Ay gawin na pare Buyet, gusto ka. No kaya't mo ti bumaklang ako, sumurot ka magkanya ka magisugal Anya? Kas makita mo, pare, nagdakkel ti matatarimaan na balay ko. Kaya pula day ta, iti panagsugsugal ko. At tiwa ka nagiti agsapsapul iti abroad. Manumulas sapul da ijay ngayon, idilig iti sapsapulag iti sugal. Ha? Iso sumurot ka matan kanya ka mapan makisugal pare. Nagganas ti agsugal. Ay, kuha, pare. Sana ka nasam iti sugal. Anusak di kalapaw ko iteng at italtalon. Tinapatag, naragsaka. Kaya sa anak mo't lata mabisbisinan. Sana rumbang nga apalam ni Hector. Ta nagtawd iti panagsugsugal na ti kwarta na aramat iti balay na. Saan kumat nga apalam ni pare Hector, tatang? Napintas lang amin ti lang iti balay na. Ma-appresyar ko, tanalain di arkitekto anang design iti balay na. Nagdakkel nga agpaiso di balay na. Isunsamot ta ti kalawaan ti balay na dito yung lugar tayaw. Uwan, tatang. Ibagbaga na nga rod kanya ka mapanak ka nung makisugal. Tapno madaanak mat iti balay akas iti balay na. Daita ti di mo araramidan, anak. No maigumon ka iti sugal ay san la balay ti mapukaw ken ka. Ure biyag mo Anya? May saldam amin asanikwam. Daga, balay kanda dumapay mailakaw. Tapno lang ada maisugal mau. Kapadasan ng dayta dagiti sumusugal. Ha? Di mo dangdangan ti bagbaga na anak ka. Ang talong ka lang ngayon. Napimpintas pa ti makisugal. Uwan, tatang. Takas dayta aramid asugal anak ka. Sana nasayat dayta. Boyet, mapanta ka ni balay da Hector. Anya nga iti aramida kay balay da Hector, Marian? Ginom kayo kan iti anak. Kadway na diti babarkada na asukal. Mabay na ka mapan bakit? Jakbat am mo dagiti manugal asa nga ilin Ay, agyaman na to kay. Nakila nung mapan ka nga paiso di balay na ginom iti anak. Mas dawak akin ka bakit? Kunak na palubusan na kamapan aginam iti arak. Subsubukin ka lang, talaga ang mapan ka aginom iti arak, lakay. Ay naam muna kun bakit? Barkada nga agpaisaw ni Pare Hector. Ngayon, ada limitasyon na. Lakay. Mapanak la iji talon kun Ngayon ti mapanak agbartek. Sayang la ti oras ko dita, bakit? Sayang dyan agad nga arakan pulutan medical man, pare Buyet. Di ka ngamin imay, di balay ko. Ha? Ay, ikwa. Ada ngamin na panak, Pare Hector. Ada na pa na mo, no di mo la kaya ti makidanggay kada kami. Saan nga iti dayta, pare? Di ka ko magpanunot iti sa bali. Talagang aday naramid ko iti kalman. Alala. Sana na dayta ti pagsalitaan ta, pare. Mawatan kami kit di mo mapanawan ti asawa man niya. Anya? Joke! Sika, di ka lang marabakan, pare? Sika talaga, Pare Hector. Umay ka man kiti, pare. Sa dino ti papananta, pare? Sa dino pa'y kumangay. Awisan kay di balay ko adak ka la. Anya? Di ka nagkadkad. Nas ka na makitam, tinalpasan ang balay ko. Ha? Sakin saan la dayta? Agsyat ta. Awisak man ang iti babarka na aginom tayo iti ara. Anda ako mapay papanak, Pare Hector. Di na kung mapagkadkadan ita, pare. Agsakit tinakam ko ka, no di ka umay iti panangawis ko ka. Anya?
Bumawi ka itang aginom. Gaputasan ka ngay may idikalman ang aginom. Makita mo, tinalpasan na balay ko, pare. Selebrasyon ko ito, kat agrenek tayo iti ado apulutan ka na dungarak. Kat wala, pare Hector. Awisan mo't naman nga magsugal, tagayin mo, tapno damat kwarta na akas ka na tayo. Pars! Isumati pagbagakan ko na. Angan saan ka no ana asam iti sugal. Pare Boyet, makita mati unang tibalay ko. Agkakapinta sa kagawaan. Nagdakkel ti telebisyon na kaslas sinyan. Kaslamat din palasyo ti balay mo, pare. Naglawa, kanap no iti agkakangina kagawaan. Isungarod ngay pagbagakon kan ka, pare. Sumurot ka kada kami ang mapanagsugal. Ha? Saan ka di nga damat talon mo? Isaldang pala ti dagan, tayo so ti usaram nga agsugal. Patyan na, tapara batla kada kayo kanibakat mo ti ibagbagak. Pare Hector? Di ka madanagan tagdubli ti kwartam no mga baka. Diyak kahit isugal, pare? Patay ta ka manan ako na. Di mo man sang kay bagaday ta di mo kayat ti sugal. Pagsaya atam ti bagbagam. Ha? Saan lagay mga agdoble ti kwartam no mga baka? Agtriple pa ya. Bumaknang kan tumot ten akas kada kami. Isong agpanunot kan. Apay akit kita ang tisuli ti balay ta, Boyet lakan. Ako awan bakit? Kit-kitaem ka di, dagiti naana yun, adidingta. Wano, umapal ka kan ni Hector, ana pintas, kan nagdakkel ti balay na. Na yun, dagiti daduma adiding ti balay ta. Ayos lang ta bakit? Tinapatag, sana nagtaod iti dakas ti kwarta na aramat iti balay ta. Talaga, matlaka. Oray no katawaan na ka ni Hector, akalapaw laeng ti balay mo. Tinapat, saan ang nagtaod iti dakas ti kwarta na aramat dito'y balay? Bakit? Sana bali nakalapaw laeng ti balay ta. Tanaragsak tamat nga agdenden na lakay. Anya nga para Hector. Anya tayo ramidan tayo kakadwa. Nabak tayo mat. Zero balance tayo ito. Relax ka kadilangan po. Saan na parikot ti kwarta? Anya? Ano? Nung naipusan ti kwarta tayo, agremedyo tayo. Nagado ti matakaw dita. Dahita mo ti sigod nga aramid ko. Bawan may sugal ko, mapanakagtakaw. Pare, dahita ka ti kakayat ko kan ka. Alay ka agpanunot iti pamuspusan. Bilibakan kan. Ala, sagot ni baka mo iti pagsugal tayo. Ikandak la iti sumagmamanungal daw. Addanton kwarta tayo. Promise! Malatiw ka man dito balay, pare Hector. Wan, pare Boyet. Awan ngamin makasarsarita ka di balay ko. Gusto nga imay. Basta ka di. Pasensya ka na. Tawan may pasagok ang merienda. Tadayumot ngamin ti tersena di ti kataltalunan. Siga, med pare. Saan na parikot ti merienda? Nalpasa ko na nagmerienda di balay. Napresko ka ang tiangin di ti lugar mo. Makapasalibo ka gitirik na. Talaga may pare Hector. Marelax ka di ti kataltalunan. Ne, mabisinan dyan mo, pare Boyet. Wan nga rin, pare Hector. Kalkalpas mi lang kami na nagarado. Iso, mabisinan dyan ko. Naglukmag tinwag mo, pare. Talaga tinaripato man ang bag. Kukuam sa pa yung dagiti kaldingan na iwayway iti saan uning nga dayo. Wan, pare. Kalding ko amin dagita. Aduda. Napauli mo kamatan, pare. Kan itay pa ito malangkyaw ka. Ay ko di mo latan ni kaskaso ti panagulimag ko. Adalasim ka ni ti isip ko. Ha? Sige. Saan ako nga bayag pare Boyet. Adapay kayang paramidag iti balay ko. Ni, nagbiit ka matan na inmalatiw pare. Saan pa ila nagbayag ti saritaan ta? Agawit kan?
Agyaman na tadi nakpinaya ng awis kan kaginong iti arak pare. Mabay na kin ka pare Hector. Ato na daras nga inawis na ng pinagkidkidan ka. Ala, aginom tabay pare. Ato ti arakan pulutan. Agpapas ka. Namarte ko ron pare. Diyak samatin ka balan ti agawid. Maulaw ako. Nalawa ti balay ko apagturugan. Rabi iyo na yan. Ang mga noon niya pa iti mapasamakan ka iti dalan mong agawid. Kababay na kan ka pare. Anya ko mga iti pagbayanan. Maturog kan iti balay. Ha? Ang mga oranak ni Marian. Sakti makamu ka ni Marian nga asawan pare. Managdanda nagkamot ako na. Ha? Mawatan ni Marian, wapayasaan ka ang makawid ita. Iso dito ka na maturog. Sa bagay, nagpakadakan ko na pare. Ala, tuloy tadagin ang pare ko yan. Ibusin ta tinabat bati pa nga ara. Nasayata na sabat ka kasinsin boyet. Itay pa'y ngarurayan na ka ni Ipag Marian. Apay kasinsin Joan, anya tinapasamak? Jinwang yu, tinakaw da idirabi eh. Anya? Awanan a jinwang yu. Hindi makariing ni Ipag Marian. Awanan. Jeta dilaangan tinwang tinabati. Diyos ko, ayan nga ro, din ti asawa kasinsin. Napan ije barangay hall. In-report na ka ni Kapitan na tinapasama ka pa nagtakaw. Anya? Apay kasinsin. Sa dino ay tinagturugam. Tasan man nabantayan jinwang yu. Ijay balay ni Pare Hector. Naginom kami iti arak idirabi. Ala, agsang sangit pa ni Ipag Marian. Di na namo dararamidan na gapoy ti pan nakapukaw tinwang yu. Surutek ti asawa kay di barangay hall. Ay, unay matanda tiyo na pasamak. Di kay madanagan, tapaimbestigar ko ang naimbag ti pan nakatakaw tinwangyaw, Marian. Boye. Agyaman kami, Kapitana. Ang kasano day takakay. Anyang iti usarem nga agtalon. Tinakaw damod ng tinwangta. Dagitawanan ba yung agtatakaw? Awan konsensyada. Kakaisuna anluang ko pagtaltalong ko. Tinakaw da pa'y. Inawaga ko ang dagiti pulis. Umaidan dito'y barangay tayo. Naskan ama imbestigaran ang naimbag da ito. Unay matan tinapasama kitinwang mo, pare Boyet. Uwan nga ron, Pare Hector. Kakaisuna anuang ko. Tinakaw pa'y ladagiti awanan bain at tao. Pare Boyet. Adipon ni Satanas no asino man dagi dyan nagtakaw. Ala, di ka madanagan pare. Kinapud mo na. Nangabakak manan iti sugal. Ikang kay ti kwartan. Anya? Masyanakan ka pare. Isong ikang kay ti kwartan. Agyamanat no kasta Pare Hector. Talaga nasingpit ka gayan. Mapangnamnamaan ka pa'y. Awanan niya man na pare Boyet. Gumotang kay ti may sa akaban na bagas kan groceries tapno adu ti abastuyo. Anya? Ni, kababain launa yan kan ka, Pare Hector. Di mon panunutan da ita, pards. Nasingit na nga gayam, iso at tulungan ka. Ay na, talaga man nagtulong ti gayon. Kaso ngay, inikan na kayo ti kwarta. Uwan Marian, nangabak iti sugal. Diyak kumawatan tanagtawd iti sugal ti kwarta nga intad na. Pilit naman. Guraan na kanuno tsak awatan. Sayang dyan wang talak. Ay, magot. Sa pila kumaan, tamatiliw iti kabiitan a panawin dyan nagtakaw iti nuwang ta. Piman mad ni pare Boyet. Tinakaw mi tinwag na. Ayam sana bali tayo ni kakmutan iti kwarta. Di kwarta nga inted ko kan na kat bayad mo't latin lako mi ano na. Nagmayatan ti agilan ini tinaglamoy at aso ba ta nakarelax na tao. Langro na nagpintasan ti balay. Agkakangina nangiti usar ko diti balay. Siyak ti kapintasan iti balay diti lugar ni. Ginid mo tayo, tinapiksa.
Nas ka na makaruwara ka dagos ni tibalay ko. Karating ak ti pumanaw. Marsudan tibalay ko. Boy, nagpigsaging ginad. Wan nga ron. Marian, anya ka din dito mapaspasamak. Apo, kalaat na ito na pasama ka. Agtalinay talaan dito eh. Ha? Nasuot ti balay ni Pare Hector. Wan nga ron. Tulungan da ka, Bangasyo. Masyan kayo kanya ka. Pakalugaran, tulungan tayo ni Pare Hector. Napandagan iti siminto. Tulungan da ka, Pare Hector. Bagkatan mi ti siminto na ipandagkan ka. Tulungan nyo. Siyak mamusa na ti sakit. Nagsakit ang tinter. Abagay ka napandagan iti siminto. Boyet. Ne, agyaman ang panagsubling ti puot mo, Pare Hector. Pare. Apay ngagsangit ka? Pawawanan na, pare. Ha? Apay ngagkid daw kay ti pambakawan kanya, pare. Dakkel ti basol ko ka, pare. Anya? Sa pala kumatababakawan na. Di ka maawatan, Pare Hector. Awan mat basol mo kanya. Ada, Pare Boyet. Panag ko na dinusanak ni Apo Diyos. Gapoy ti panangloko ka. Anya? Siyak tinangtakaw itinwang mo. Anya? Tinakaw ko tinwang mo. Kat insugal ko ti kwarta naglakwa. Pare? Uli tagtagkit daw iti pamakawan kan ka. Sana rin banday dyan nga naramin ko. Ala, agpaimbag kakit di, Pare Hector. Imbagpay kada kayo mga asawa, pare. Sana ano ti kalapaw yung dinagingin, hindi tinapigsa. Baba ni ti kasi ti Diyos, pare. Saan kami nadangran, kan sana narsood ti balay mi. Awan sir biti nagdakil na balay ko. Gaputan narsood lang. Nakamiris ako, pare. Nagtaon mo't ti panagsugsugal ko ti kwartang inaramat ko iti balay ko. Ha? Kaya naglablabusak. Sikapay agayam ko ti tinakawak. Nalapit, nadidigrak. Gapo iti dakas nga aramidet. Agyaman ang nakaamiris kan, Pare Hector. Di ka madalagan. Tulungan ka lata, tapno makabangon ka manan. Ken, tulungan da ka, para iti pan nakaipatakder ti balay mo. Pare Boyet. Di kagdanag, napakawan kan. Basta agbalbaliw kan ang mamimpinsan, pare. Dakas ti agtakaw ka nagsugal. Day tatitandaanan. Uwen, Pare Boyet. Tandaan ang aming ngayon bagang. Agyaman akmat, gapo iti panang pakawan mo kanyak. Awan serbi ti kinabaknang no nagtaod iti dakes awagas. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Missy Faye. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.